Bisan og taas pa kaayo ang hulga sa COVID-19, gisiguro sa taxi driver nga si Michael Abisado nga magsilbi siya nga ehemplo sa iyang mga kaubanan og nagpasigarbo nga bakunado na siya kontra COVID-19. Nagtuo si Abisado nga mamahimong kampante ang mga pasahirong musakay sa iyang unit. Isa among grupo sa Ila Bintal, amo yung giawag among mga kauban driver na magpabakuna gyud dalan para sa ang pasahero kampante mo sakay sa mua. O di pud sila mahadlok baka sila nakabaksin kami wala. Manang sa kuan man gud kay basin moabot na di may makarenew lisensya, di may kasulod og airport. Kay way baksin, manang giawag na mga kaubanan tanan na magpabaksin. Nagpabakuna sab si Ryan Batausan kay alang-alang kini sa kaayuhan sa iyang pamilya nga protektado sa makamatay nga virus inig mauli sa balay. Iya hasab kining kontribusyon sa panawagang vaccination sa gobyerno. Para sa kasiguruhan sa mga pasahero na mo diri sir nga dili po sila mahadlok mo sakay sa mua. Unya kay ato man ang gina-introduce gyud nga magpabakuna gyud ang tanan, so kami mismo mga driver diri sa Ila Bintal nagpabakuna gyud kaya aron safety sa tanan. Sumala ni Imelda Bing Alejandro, ang nursing head sa mental health station, nga ubay-ubay na sa mga drivers sa mental o Kalinan area ang nabakunahan. Diri sa particularly sa Davao City, humana dito sa within pa karon sa agro industrial katong sa eskwelahan, nag-second dose na sila para gito sa mga driver. So far, daghan na kay mga drivers sa nagkalain-lain nga mga barangay sa first, second, third nga distrito. Unya, ikaduha diri sa Kalinan, Barangay Kalinan, Kalinan Gym. O ako amo usang nasinati nga daghan pod ang magpabaksin. Last atong Sunday diri sa Barangay Mintal, Tugbok District, ubay-ubay ang mga driver nga nagpabaksin. Pahumanay na sab ang vaccination sa tanang driver sa mga PUJ sa Davao City. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe.